Kung ang atong mga kinabuhi nahiusa na ngadto sa Ginoo, kung matinud-anon ang imong pagdawat sa Ginoo, mausab gayud ang imong kinabuhi. Mausab ang imong mga sinultian, mausab ang imong mga binuhatan, makita ang Dios sa imong pagkinabuhi sa matag adlaw. Apan kung ikaw moingon nga nahiusa diha sa Dios, apan ang imong kinabuhi sukwahi sa imong mga sinultihan, sukwahi sa imong mga binuhatan, wala nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, wala nagpahimuot sa Dios, wala makita ang Dios sa iyang kinabuhi, wala na bag-o ang iyang mga sinultian, wala na bag-o ang iyang mga binuhatan, igsuon, imong gibakakan ang imong kinabuhi. Imong gibakakan ang imong kaugalingon. Ug labaw na gayon nga imong gibakakan ang Dios. Unang Juan 1 versikulo 6. Kung moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit, na makakita o wala magkinabuhi sumala sa kamatuuran. Igsuon kung moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, magkinabuhi gayud kita diha sa kahayag. Ang kahayag igsuon mo na ang imong kinabuhi makita ang Dios. Ang kahayag igsuon nga ikaw matinud-anon nga nagkinabuhi nga adunay Dios ug makita gayud kana kung giunsa nimo pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan kung makita diha sa imong kinabuhi igsuon nga nagkinabuhi gihapon ka sa kangitngit, nagkinabuhi ka sa mga kalihukan sa kalibutan nga dili uyon sa kabubuton sa Dios, dili uyon ngadto sa Dios, dili makapahimaya sa Ginoo, ang imong kinabuhi sukwahi sa kabubuton sa Dios, wala kanimo ang kamatuoran. Dili tinuod nga ikaw nahiusa na ngadto sa Ginoo. Tungod kay nagpadayon man ka sa mga butang nga dili makapahimuot sa Ginoo, nga dili makapahimaya sa Ginoo. Igsoon ang tinuod nga nahiusa sa Dios, nag-ingon sa unang Juan 1 versikulo 7, apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita og ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghuga sa tanan natong kasalanan. Igsuon gihugasan na ni Kristo ang atong mga sala. Napapas ang atong mga sala pinaagi sa kamatayon ni Kristo o kitang tanan nakaangkon gayud og kaluwasan. Pinaagi ni Kristo, pinaagi sa dako nga gugma sa Dios kanato. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron kitang tanan makaangkon og kaluwasan. Aron kitang tanan ang atong mga sala mapapas gayud. Busa igsoon, magkinabuhi kita nga adunay Dios. Magkinabuhi kita diha sa kahayag. Mao lang gayud kana ang kabubuton sa Ginoo igsoon. Mao lang gayud kana ang makapahimaya sa Ginoo igsoon. Busa igsoon, magkinabuhi kita diha sa kahayag. Magkinabuhi kita nga makita ang Dios sa atong kinabuhi. Isip mga hiniusang katawhan sa Dios. Amen. God bless sa tanan.